Lucas 19. Si Jesus miabot sa Jericho ug samtang miagi siya, may usa ka dato nga ginganlag Sakeo, nga pangulo sa mga kubrador sa buhis. Naninguha siya pagtan-aw kung kinsa si Jesus. Apan mubo si Sakeo ug wala siya makakita kang Jesus tungod sa panon sa mga tawo. Busa midagan siya una sa panon ug misaka sa kahoyng sikomoro aron makakata siya kang Jesus nga moagi niadtong dalana. Sa pag-abot na ni Jesus niadtong dapita, mihangad siya sa kahoy ug miingon kang Sakeo, "Kana og dayon, Sakeo, kay adto ako moabot sa imong balay karong adlaw." Midali pagkanaog siya Sakeo ug sa dakong kalipay midawat kang Jesus. Ang tanan nga nakakita niini nagbagulbol. Kining tawhana na misita sa balay sa usa ka makasasala. Og mitindog si Sakeo og miingon sa Ginoo, "Sir, paminaw, ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabus. Og kun ako nakalimbong kang bisan kinsa, ulian ko siyag upat ka pilo." Si Jesus miingon kaniya, "Karong adlaw miabot ang kaluwasan niining balaya, kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham, kay mianhi ang anak sa tawo aron pagpangita o pagluwas sa nawala." Samtang naminaw sila niining misugilon, si Jesus ug usa ka sambingay ngadto kanila. Niadtong tungora hapit na moabot si Jesus sa Jerusalem ug naghuna-huna ang mga tawo nga hapit na madayag ang gingharian sa Dios. Busa miingon siya, "May usa ka halangdong tawo nga moadtuay sa usa ka layong nasod aron himuong hari, ug human ni ana mopauli sa ila. Sa wala pa siya mogikan gipatawag niya ang iyang napulo ka sulugoon o gihatagan niya ang tagsa-tagsa kanila og usa ka salapi o giingnan sila. Ipatigayon ninyo kini samtang wala ako dinhi." Apan gikasilagan siya sa iyang mga gilungsod busa nagsugo silag mga tawo pagsunod kaniya nga nagdala sa protesta nga nag-ingon, "Dili kami gusto nga kining tawhana mo oy maghari kanamo." Apan siya nahimo gayong hari ug unya mipauli, o gipatawag dayon niya ang iyang mga sulugoon nga gihatagan niya kwarta aron hisayran niya pila ang ilang ganansya. Ang una miadto kaniya ug miingon, "Sir, nakaganansya akog napulo gikan niadtong puhunan nga imong gihatag kanako." Ug miingon ang taong halangdon, "Maayo, buotan ka nga sulugoon, kay kasaligan ka man sa gagmayng mga butang. Piyalan ko ikaw sa napulo ka syudad." Miadto usab ang ikaduhang sulugoon ug miingon, "Sir, nakaganansya akog 5 gikan sa puhunan nga imong gihatag kanako." Ang agalon miingon kaniya, "Piyalan ko ikaw sa 5 ka syudad." Og ang ikatulong sulugoon miadto kaniya og miingon, "Sir, ania ang imong salapi. Giputos ko gayud kini og panyo kay nahadlok ako kanimo tungod kay higpit karaba kaayo. Nagkuha ka sa dili imo og nag-ani sa wala nimo ipugas." Og miingon siya sa iyang sulugoon, "Wala kay hinungdan. Gamiton ko ang imong kaugalingong mga pulong sa paghukom kanimo. Nasayod ka man diay nga ako higpit kaayo, nagkuha sa dili ako og nag-ani sa wala ko ipugas. Ngano nga wala mo man deposito sa bangko ang akong salapi? Madawat ko unta kini nga may tubo sa akong pagbalik." Unya miingon siya niadtong nagtindog didto,
kuhaa kanang kwarta nga anaa kaniya og ihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo ka salapi. Mingon sila kaniya, apan sir, doon na siya'y napulo ka kwartang bulawan. Unya mitubag siya, sultihan ko kamo nga ang tanan nga anaay iya dugangan apan siya nga wala gayoy iya. Bisan pa ang diyutay nga anaa kaniya kuhaon pagayod. Og karon mahitungod sa akong mga kaaway nga dili gusto nga maghari ako kanila. Dad-a sila dinhi o pamatya sa akong atubangan. Si Jesus misulti niini og unya mipadayon siya ngadto sa Jerusalem nga nag-una kanila. Sa nagkaduol siya sa Betpahe o Betanya didto sa bungtod sa mga olibo. Ipadala niya pag-una ang duha niya katinud-an o gitugon. Lakaw kamo ngadto sa balangay nga anaa sa unahan o inigsulod ninyo inyong makaplagan ang usa ka nating asno nga gihigot og wala pa kakabay-e. Badbari ninyo kini og dad-a dinhi. Kung may mangutana kaninyo ngano nga inyo kining gibadparan, ingna siya nagkinahanglan ang agalon niini. Og miadto sila og ilang nakita ang tanan sumala gayud sa gisulti ni Jesus kanila. Samtang nagbadbad sila sa asno, nangutana ang mga tag-iya niini, nganong inyo man kanang gibadparan? Unya mitubag sila, nagkinahanglan niini ang agalon og ilang gipadala ang asno ngadto kang Jesus. Unya, gihapinan nila ang buko-buko sa asno sa ilang mga kupo o gipakabayo nila sa Jesus niini. Samtang nagsakay siya sa asno, gipamuklad sa mga tao ang ilang mga kupo diha sa dalan nga iyang agian. Sa nagkaduol na si Jesus sa Jerusalem, sa dapit din ang dalan naglugsong sa bungtod sa mga olibo, ang dakong panon sa iyang mga sumusunod, nagsugod sa pagpasalamat o pagdayeg sa Dios sa kusog nga tingog tungod sa kahibulungang mga buhat nga ilang nakita. Dalaygon ang hari nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Pakigdait didto sa langit og dalaygon ang Dios, miingon sila. Unya, pipila sa mga Pariseo nga diha sa panon miingon kang Jesus, magtutudlo pahiloma ang imong mga tinun-an. Si Jesus mitubag kanila, sultihan ko kamo nga kun maghilom sila, maninggit ang mga bato. Nagkaduol na siya sa syudad o sa iyang pagkakita niini, mihilak siya o miingon, kunasayod ka paunta karong adlaw kung unsa ang gikinahanglan alang sa kalinaw. Apan karon dili ka makakita niini, kay moabot ang mga adlaw nga libutan ka sa imong mga kaaway ug alihan ka ug atakihon nila sa tanang dapit. Gubon ka sa hingpit ug pamatyon ang mga tawo nga nagpuyo diha kanimo. Ug walay usa ka bato nga ibili nila sa nahimutangan niini kay wala nimo ilha ang panahon nga mianhi ang Dios aron pagluwas kanimo. Misulod si Jesus sa templo ug giabog niya ang mga nagpatigayon didto. Giingnan niya sila, nasulat sa kasulatan nga ang Dios nag-ingon, ang akong balay tawgon nga balay alampuanan, apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan. Matag adlaw nagtudlo si Jesus didto sa templo. Ang mga kadagkuan sa mga pari, ang mga magtutudlo sa balaod,
ug ang mga pangulo sa mga tawo buot untang mopatay kaniya. Apan wala sila'y nahimo tungod kay ang tanang tawo nagpadayon man pagpamati sa tanan niyang gisulti.